Sa medium kanawa. Ato lang i-mute ang atong mga kaugalingon, no, para nga may tuloy-tuloy ang atong pag study. Dito karon sa chapter 14 sa sections 1 and 2 sa atong exposition sa Westminster Confession of Faith. Ang chapter 14 nagisgot kini sa saving faith, no? Ang title in fact sa tibuok nga chapter is Saving Faith. So aron nga atong ika-discuss o makasabot kita kung unsa kining saving faith, so akong gipakamaayo nga i-define kini kanato. In fact, ang definition as we go on ang atong kining ang kaning definition mahisgutan na gyapon nato, ma-define na siya. Live na himbaho ang Kaso na si Tundog. Tingko na ito. Pastor Intad. I-mute imong kuan, Pastor Intad, imong microphone. I-mute palihog. Okay, nakamute na. Sige. Salamat. So atong tan-awon kining saving faith, meaning sa saving faith is maluwasong pagtuo. Ang pag-translate ini sa Cebuano is maluwasong pagtuo. So dili nga ang pagtuo nga makaluwas, dili na siya ang mong translation, no? Kung dili maluwasong pagtuo. Nay diferensya aning duha ka translation. Kining pag mo i-translate ni ang saving faith nga pagtuo nga makaluwas, murag ang dunay notion siya, duna siya idea nga ang mismong kining mismo nga pagtuo nimo mo'y nakaluwas kanimo. Bali ang pagtuo nimo mo'y nakaluwas sa imuha. So mo na ang idea kung muingon ka nga makaluwas nga pagtuo, kung ang translation mao na siya. While kung muingon ka ang maluwasong pagtuo, meaning usa ka pagtuo sa usa ka linuwas. Mo na ang meaning. So pag ingon nga saving faith, ang pinaka translation niya sa Cebuano o sa atong sinultian is maluwasong pagtuo. Kay usa ka pagtuo sa usa ka tawo nga nagakaluwas or luwas nga tao. So dunay diferensya sa duha ug dirita sa maluwasong pagtuo ang atong translation. Muna ang chapter 14 sa tibuok nga chapter sa Westminster Confession of Faith. Now, unsa mang definition, unsay meaning sa maluwasong pagtuo? Or bisag din na lang sa word nga pagtuo, unsay meaning ni ana? No. Ang pagtuo sa reform nga theology, usually ang kini gina-define ni siya sa tulo ka words, no? Notisya, assensus ug fiducia. Now, kining meaning sa notisya, diya of course gikan kana sa kanang moingon tang noted or notice, to have taken notice of ana. So it's being known, nasayran siya, nahibaw-an or nailhan, no? So notisya. Pero ang kuan gyud ani is ang unang meaning gyud ani mura isgot siya sa celebrity. Sa unang panahon, kung dunay tao nga celebrity.
So dinhi mo gamit siya sa word nga notisya or dunay tao nga famous or fame, no? Naghisgot sa fame, no? Adjective na siya or it could be used as a noun. Naghisgot siya sa fame sa usa ka tao or ang iyang pagka nadungog siya sa usa ka lugar. So notisya na siya. Unay una gyud nga meaning niini sa Latin kaning notisya, word nga notus. And then ang ikaduhang meaning niya sa notisya is a meaning to be acquainted of or acquaintance of a matter or a person or a thing. No, so pag acquainted na nimo sa katao or familiar ka na sa usa ka tao, usa ka butang, na sakop ka na sa idea sa notisya. So ang faith, ang unang element niini is notisya nga unless kung ang pananglitan ang Dios or si Jesus Christ, unless kung siya masayran, unless kung siya ma-take note of or acquainted ang usa ka tawo about sa kang Jesus Christ, sa proposition about kang Christ, about God, about the Trinity, about his works, no, about the work of God. So unless kung siya makabaton og acquaintance ni anang mga butanga ug makabaton siya og knowledge ni anang butanga, dili gyud pwede matawag nga faith. So sa atong panahon karon kasagaran ang faith is murag kuha na siya ang ilang definition sa faith labi na sa mga charismatic. Bisan wa ka kahibalo sa usa ka butang, just believe it. Murag kinahanglan mo concentrate ka sa pag-trust sa usa ka butang, bahala wa ka kahibalo. No? So sa ila ang pagtuo, ang faith is kanang trust ra gyud nga naa kay trust sa usa ka butang although wa ka kahibalo, wa ka kaila. Just believe it or just be confident sa anang butanga. In fact, mura na siya og padakuay og kuan, murag ang imong ang para sa ila ang ilang mga kaugalingon, ang ilang mga heart or ang ilang mga mind sa diha mo believe sa usa ka butang, murag naga-concentrate sila nga murag gina focus nila ang ilang mind sa usa ka butang nga murag sabay concentration. O muna ang ilang idea sa pagtuo, although wala, of course wala na nga idea sa balaang kasulatan. So kinsay pinaka-focus sa usa ka butang, naka-focus ang iyang atensyon sa usa ka butang or kang Christ, kanang Christ nga ilang ginatudlo, ginasinggit, wa nila explain kung kinsa si Christ, kung unsa si Christ, kung unsa mga buhat ni Christ, ana sa ila lang i-mention lang ang Christ dayon mohatag dayon sila og mura og gina-convince nila ang mga tao sa pag-trust nga Christ although wala nila gi-explain kung kinsa, unsa o unsay role ni Christ, kung unsang iyang mga buhat, unsay iyang nature. Now sa ato dili pwede nga magwalita kung di nato explain kung kinsa si Christ tungod kay ang pagtuo magasumikad man gyud sa acquaintance sa information mahitungod kang Jesus Christ. So kung wala information ng tao sa kang Christ, di gyud ta mo tuo nga makabaton siya og pagtuo. So mo na siya ang atong definition, ang usa ka elemento sa saving faith. So ikaduha kaning gitawag nga ascensus. Lahi ni sa dili asenso nga ni ascent ni pataas kay ang meaning sa ascensus ascent lang ni agree ni aprobar siya sa butang nga iyang na ibaw-an. So dinhi kining ikaduha nga elemento, no, sa panahon nga si Christ
gibanhaw gikan sa mga patay dito sa lubnganan, ang mismo ang mga Romano nga mga gwardiya, mga sundalo, nahibalo sila, doon na sila information, doon na notisya about sa resurrection ni Christ. Kabalo sila nga si Christ is resurrected from the dead. Kabalo sila nga dunay angel in fact nga nagligid sa bato dili aron nga makagawa si Christ, kundi aron mabutyag sa tanan nga empty na ang tomb ni Christ. So karon ang sa ila is naa sila notisya pero wala sila census. No? So para sa ila naa gihapon sila pagduha-duha ug wala gid sila pagtuo sa resurrection ni Christ. So pwede nga usa ka tawo doon na siya information sa usa ka butang, pwede kaayo. Sama sa ila, pwede kaayo. In fact, sa atong panahon karon, daghay mga Kristohanon, mga theologian ang uban nga well informed. Acquainted sila sa theology pero sa ilang heart, deep inside their heart, wala sila assent, wala sila agreement. No, na sila disagreement sa daghan kaayo nga mga statement about God. So muna ang ikaduhang elemento, ang ikatulong nga elemento kining fiducia. Og samot gyud nga kadtong balikan nato kadtong mga Romanhon nga mga sundalo, samot nga wa gyud sila fiducia. Kay meaning sa fiducia is fidelity or confidence, reliance, trust or assurance. So sa ila doon na sila notisya pero walay assensus, wala koy fiducia. So makita nimo nga usually kung dunay notisya pero walay assensus o walay fiducia, head knowledge lang na siya. No, sometimes sa ato nga mga Christian, dunay mga panahon nga kaning atong knowledge about God nagpabilin pero kining atong agreement o ang atong fidelity sa trust nato sa word of God mo ni siya ang mo fluctuating ni siya, usahay mo taas, usahay mo ubos, no? So dinhi kinahanglan gyud nga ang usa ka tawo sa diha nga siya mo tuo or mo trust sa usa ka another person pananglitan, kinahanglan ang tao nga iyang i-trust nakahibalo siya or nakaila siya ni ini nga tao. How could I trust somebody whom I do not know? Sa ato bitaw nga kuan, mga kaugalingon, no? Kung pananglitan, ang akong balay, naay tao nga naay silingan, no? Unya karon ang akong balay, mawala ko for 1 week, walay tao sa akong balay. Now, kung ang usa ka silingan ako na acquainted sa ako na suhito ko sa iyang kinabuhi, kinsa siya o nahibalo ko kinsa siya, akong siguro dunay possibility nga ibinlan ako siya sa susi sa akong balay. Kaya aron nga mo adto siya sa sulod sa akong balay, aron siya nga mo mamahog sa akong mga iro or sa akong mga pets sa akong balay. Tungod ibilin ako ang susi tungod kay na ako'y trust and confidence sa iya. Why? Because I'm informed about his whole person, nakaila ko kinsa siya. Same sa love, ang love nato o ang trust nato sa atong nganong ga-trust sa atong asawa, sa atong sa mga bana, no? Sa mga pagpalang sa mga babae. Amo trust sila sa ilang bana kay sa laing tao kay mas nahibalo siya, nakaila sila sa ilang bana. Or kanong mo trust ta sa atong asawa, atong makinitaan na sa ila kay nakaila ta sa atong mga asawa, siyempre. So kanang faith more or less nagadepende gid aning tulo ka elemento. Kung wala ning tulo, dili siya matawag nga faith. Okay, so dili na ta sa muna to ang definisyon.
Now, diri nata sa pag-quote sa section 1 sa chapter 14 sa atong Westminster Confession. Matod diri, the grace of faith whereby the elect are enabled to believe to the saving of their souls is the work of the Spirit of Christ in their hearts, and is ordinarily wrought by the ministry of the word, by which also and by the administration of the sacraments and prayer it is increased and strengthened. So dinhi ang kining sa section 1 gidefine man gyud dinhi o ganiha atong gidefine specifically ang word nga faith. Pero diri ang gidefine gyapon ang faith, masayran gyapon saan ang faith, pero more or less kuan na siya. Dili kay definition lang kundi gi-describe ang sa section 1. Ang grasya daw sa pagtuo nga sa pinaagi sa unsa ang mga pinili nakatuo na dunay abilidad sa pagtuo, no? Sa pinaagi sa diha sa kaluwasan sa ilang mga kalag. Kining grasya sa pagtuo usa ka buhat sa espiritu ni Kristo nga naa sa atong kasing-kasing, na sa sulod sa atong kasing-kasing. O ordinarily sa natural nga pamaagi o sa ordinaryo nga pamaagi, ginahimo ni siya pinaagi sa ministeryo sa pulong. O dinhi atong himay-himayon kini. Pinaagi sa ministeryo sa pulong, pinaagi usab ni ana, meaning sa ministeryo sa pulong pinaagi ni ana, o pinaagi usab sa pag-administer sa sakramento, mga sakramento, bautismo o sa panihapon sa Ginoo muna siya mga sakramento. Og pag-ampo, no, mga sakramento og pag-ampo pinaagi ni ana og pinaagi sa pagministeryo kanato sa pulong sa Dios, no? Ang atong maong pagtuo naga-increased, no? Nagatubo, naga-anam og tubo og kini ginapalig-on. Okay, so atong himay-himayon karon. Now, atong confession, ang tawag sa pagtuo is grace of faith. Nganong grace of faith man? Gumikan kay grasya kini. Usa sa mga grasya kanato. Usa sa mga hinatag gratis kanato ang pagtuo. No, dili ato kini. In fact, sa Ephesians 2:8 and 9, kini hatag sa Dios. Gift of God. Dili kini natural sa tao nga makasasala, kay tanan man kita mga makasasala. So wala kitay by default wala kitay pagtuo sa atong kaugalingon, no? Ang tanan nga mga tao is faithless. Walay usah nga nakabaton sa abilidad sa pagtuo tungod sa kanang total depravity. Totally depraved ang mga tao ug ang ilang kasing-kasing walay pagtuo diha, dili makatuo sila. Ang ila lamang is ang unda contrary mo ilang mahimo. Rejection, disbelief, mockery to the truth, no? Suppression of the knowledge of God, mora ilang mahimo. Kanang opposite sa pagtuo may mahimo sa taong makasasala. No? So dito sila sa negative 0, negative 1 hangtod nga infinitely negative ang ilang kasing-kasing. So ang tanan kanato mao kana ang atong estado. So wala pa kita ma-convert diya sa Ginoo. Wala kitay faith. So ang gihimo sa Dios sa mga elect katong mga pinili niya aron nga makatuo sila, gi-enable sila, gihimong sarang sila aron motuo sila, aron makatuo sila. O tungod niya na it's for the saving or to the saving of their souls. Now, ang salvation
dili lang kay kanang insurance from murabag kanang insurance gani sa mga insurance company nga murag gihatagan na lang kadaan og gisagot na daan ang imong burial or ang tanan wa na kay huna-hunaon pa na kay madawat ana murag insurance dili nga na ang kuan salvation sa soul nga insurance from hell. Dili nga na ang saving of the soul ang salvation gyud sa John chapter 17 1 and 2 no and this is life eternal that they may know you no that they may know you. So ang eternal life, ang salvation is nakakonect sa knowledge sa Dios. So dili lang sa kanang salbar na ka, at least salbar na ka gikan sa impierno. Ang meaning niya sa salvation is di kay sa nasalbar ka lang, di kay kana ang pinaka apil na pero ang meaning ni ana tungod kay naa pa man sa kalibutan, meaning ni ana nga duna kay close relationship sa Dios. Yung kanang knowledge sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Muna ang saving of the souls. Okay, so atong basahon Hebrews 10:39, but we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul. So ang belief to the saving of our soul. So meaning ang matag usa ka nato no pirabir siya makaangkon sa assurance. Dapat nga mo experience siya sa knowledge sa Dios to the saving of their souls. Now, ang pagtuo is the work of the Spirit of Christ in their hearts. Ang Holy Spirit, sometimes ang tawag Spirit of Christ. No, ang Holy Spirit. So sa ato, we believe that the Spirit, ang Spirit sa Dios, nagagikan sa amahan o sa anak, gisend sa amahan pinaagi sa pag-request sa anak, gisend dinhi kanato. So ang Holy Spirit dinhi gitawag nga Spirit of Christ. Kung basahon niya sa 2 Corinthians 4:13, we having the same spirit of faith, according as it is written, I believed, and therefore have I spoken. We also believe, and therefore speak. Now, ang same spirit, no, gi-connect sa atong belief. Kay kung wala ang Holy Spirit, walay atong pagtuo. Ephesians chapter 1 verse 17, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of His calling, what the riches of the glory of His inheritance in the saints, and what is the exceeding greatness of His power to usward who believe, according to the working of His mighty power. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Again, ikutlo ang Ephesians chapter 2 verse 8, nga by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. So dinhi makita nato nga sa labi na sa Ephesians 1:17 o sa mga following verses nga sa diha nga gihatag kanato ang spirit of wisdom and revelation,
Now, i-connect sa knowledge sa iya sa verse 17, ang mga mata sa atong panabot nalamdagan, no? Gilamdagan ang mga mata sa atong pagpanabot. So, previously ang atong mga kaugalingon nata sa darkness, bisa unsaon nato og sabot di gyud ta makakita, no? Bisa unsaon nato og tino ang mga espirituhan nga butang di gyud nato makit-an, di gyud ta makakita niya. It's because dunay darkness nga nag-envelope kanato. Pero sa diha nga niabot ang kahayag, no, pag-abot sa kahayag nabutyag kanato ang previously wa nato makit-i nga mga butang. Gi-enlighten kita mo nang trabaho sa Holy Spirit na the eyes of our understanding na enlightened. Then nakita dayon nato ang mga butang nga previously unknown kanato, unseen alang kanato. Now ang dinhi duna siya dunay allusion siya sa pagkabuta usab, pagkabuta. No, ang taong buta bisa unsaon niya di gyud makakita siya, walay kahayag ang iyang mga mata. Pero sa diha nga gi-regenerate sa Holy Spirit ang usa ka tawo, nakakita siya, able na siya nga makakita. Then after nga enlighten kita that we may know, that and we knew what was the hope, or what is the hope of his calling, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. So pagka nakita na nato ang mga butang, nabutyag na sa atong panglantaw ang butang nga previously wa nato mahibali, wa nato makit-i, kay mga buta kita na envelope sa darkness ang ato tanan nga panabot, karon nakita na nato, therefore matud diri nahibalo kita, ye may know what is the hope of his calling. Kay intag ni araman gani, no? Sa una wa gyud kita makakita ni ana, bisa unsaon tag tudlo dili nato masabtan, di nato mag-grasp. Sa diha nga regenerate diha nakakita kita, naanay paglaom sa iyang pagtawag kanato, ug diha nabutyag kanato na diha na reveal ang riches sa iyang glory, no? The riches of the glory of his inheritance in the saints. So karon nakita nato unsa daay kadato ang Ginoo, unsa ka rich ang iyang himaya, and what is the exceeding greatness of his power to usward who believe, which is previously sa wa pa tagi-regenerate, wa nato na appreciate kana ang unsa ka great ang Dios, unsa ka dako ang iyang gahom. Sa una, sa wa pa ta mga Kristiyanon, sa wa pa ta na regenerate, usahay mo o di kay usahay, kanunay ta nga blaspheme sa Dios. Makadungog ta sa mga butang espirituhanon, mo blaspheme ta. Why? Wa man ta naablihan atong mga mata. Pero karon nakita na butyag ni bulaga sa ato ang pinakadako nga gahom sa Dios. So dinhi na-admire kita unsa kadako ang Dios. So dinhi na-admire nato si Kristo, ang iyang pagkamangluluwas, unsa siya nabutyag kanato nga siya di ay the only begotten Son of God. He is the Christ. Nga diha lamang kaniya atong kaluwasan. So kana nga mga butang gibutyag kanato pinaagi sa working sa balaan ng Espiritu Santo. Of course, sa atong gikaingon kaganiha sa ordinary nga pagpamuhat sa iyang pulong, no? So enabled and ang enabling sa pagtuo o kana gibuhat duha, work the Spirit of God in our hearts, and is ordinarily wrought by the ministry of the word. So di gid mawala ning ministry of the word. Now notice nga ordinarily
Kanang word nga ordinarily, ang but pasabot ni ana nga mo na ordinaryo nga ginagamit sa Dios pero wala mo yung exclusive. Okay? Last time akong naisgutan sa mga previous nga mga lectures nga dunay mga persons nga dili mahitabo, dili mahimo sa ordinary nga pagministeryo sa pulong. Halimbawa, mga batang gagmay or ang mga medyo na mentally retarded nga mga elect. Ordinary dili gyud sila matawag nga ma-convert by the ordinary means. Do na gyud extraordinary nga himuon ang Holy Spirit kanila aron sila ma-convert, no, katong mga elect nga mentally retarded or medyo dili sila pwedeng maabot pinaagi sa ministeryo sa pulong, makonvince sila ana. So ordinarily kini pulong sa Dios sa pinaagi sa pagwali sa pulong sa Dios, pero dunay mga butang nga extraordinary. Okay, so dunay mga butang nga extraordinary. So di kaya nato na i-elaborate ka dinhi tungod kay kung i-elaborate nato mo na in fact na discuss na nato ni previously sa uban nga mga lectures nato sa nangagi. So di gid pwede nga walay ministry of the word. Do na gyud pagministeryo sa pulong sa Dios. No? Kining pagwali sa pulong sa Dios. That's why sa ato ang pinakasentro sa ministeryo sa ka-Reformed Church mo ang Word of God. No, dili gid pwede nga dili siya sentro. Ang ubang simbahan sa diha nga sila mo worship, halimbawa ang kalahian sa Reformed Church sa Roman Catholic, kaya ang Roman Catholic ang naa sa sentro mong altar. Kaya ang sentro sa ila mao ang ministry sa pari kay sa ilang para sa ila ang pagkapari ni padayon hangtod karon, which is ang salvation naa sa mga kamot sa pari, pinaagi sa misa, pinaagi sa iyang ministeryo, pinaagi sa iyang sa bautismong pananglitan sa pari. So ang salvation para sa ila gumikan kay ang salvation mo may pinaka-importante. So ang salvation dili man sa word kundi naa man sa mga sakramento, naa man sa baptism, naa sa pagkuha og pagkaon sa mga ustihas. Diha man ang kaluwasan para sa ila kay kanang pagkaon sa ustihas ni kaon gyud ka para sa mga Katoliko sa real genuine nga body sa flesh ni Christ, no? So sa ato dili mo na makapaluwas. So that's why wala na makasentro sa atong simbahan. Ang nasa sentro sa simbahan sa usa ka Reformed Church mao ang pulpit. Mo na nakasentro sa simbahan sa usa ka church, sa Reformed Church, ang pulpit. Why? It's because ang atong gituuhan nga salvation or belief is ordinarily wrought by the ministry of the word. So diha sa ministeryo sa pulong sa Dios nakasentro. Akong basahon Romans 10:14, how then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? So then, mato niya, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, kaning hearing, na repetition. Hearing and hearing. Okay, faith cometh by hearing and hearing. Nga na kaimportante ang pagpaminaw, gi-repeat dinhi, buta sabot niya nga gikinahanglan gyud ang nga makabati ang tao sa pulong sa Dios aron mutumaw
or aron ma-exercise ang faith nga naa kaniya. So, dili pwede nga ang para sa mga Armenians manggod ingani nga ang tanang tao although makasasala pero dili nga totally depraved, ang tanang tao do na siya abilidad nga motuo. Ngani para sa mga Armenians. Now, sa diha nga ang matag usa kay naa man siya pagtuo, so dapat exercise niya ang maong pagtuo. Mo decide siya. So pag exercise niya diha pa siya maluwas. No? So para sa ila gikinahanglan nga maminaw gyud nga ang pagpaminaw naa sa ato, naa sa makasasala ang pagpaminaw. Nakadepende ang ilang kaluwasan sa pagpaminaw. Pero ang dinhi sa verse 17 kanang hearing and hearing nagpasabot ka na nga dunay gawa sa kanang ordinaryo ang pagpaminaw, dunag yoy ibutang nga kakayanan sa pagpaminaw ang Ginoo. Okay? So maka kanang word nga hear is dili lang kay tama lang nga dunay sounds nga ni nabati sa dalunggan. Kung dili ang meaning ni ana nga ilag yun nga gi-admit sa ilang kugalingon. Ni-admitar sila unsang ilang nadunggan. Hearing and hearing. So nagpasabot pod ni nga ang faith is a growing, na growth sa faith o atong may sigutan unya. That's why samtang gasigit og paminaw, no, usay ginabalik-balik sa preacher, kita nga mga preachers nagabalik-balik og very important for us, no, to keep repeating things mga espirituhanon nga butang. Why? Tungod kay importante. It's hearing and hearing. So gikinahanglan ang repetition usab sa mga butang nga espirituhanon. O usa kana sa mark sa faithful ministry sa diha nga we keep on repeating sa mga tao sa mga butang nga espirituhanon. Aron nga motubo ang ilang pagtuo. Pero ang usa sa mga pinaka content sa Romans 10:14 hangtod sa 17 mao nga dunay gamiton ang Dios nga instrumentality or instrument para nga sila motuo. Ang una is preacher. Dayon ang preacher, no, ang preacher muwali so makabati sila. Dayon human sa pagkabati mutuo dayon sila. Okay? Human sa diha nga sila mutuo, mutawag sila sa Dios. Muna ang content sa chapter 10 verse 14 sa Book of Romans. Og sa diha nga ang tao mutuo na, nahimong magtotoo sa Dios. Mato diri ang ilang pagtuo mo increased, maga-anam og tubo. Di gyud siya pwede nga mo decrease ang pagtuo. No? So akong basahon 1 Peter 2:2, as newborn babes desire the sincere milk of the word that ye may grow thereby. Gikinahanglan nato ang growth pinagi sa pulong sa Dios murag sincere milk of the word kanang pure walay sambog, no, nga gatas sa nga moong pulong sa Dios. Acts 20:32, and now brethren I commend you to God and to the word of his grace which is able to build you up. See, word of his grace which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. Romans 4:11, and he received the sign of circumcision
a seal of the righteousness of the faith which he had yet being uncircumcised, that he might be the father of all them that believe, though they be not circumcised, that righteousness might be imputed unto them also. Now, sa Romans chapter 4 verse 11, nag-refer kani kang Abraham, nga although wa pangani siya na circumcised, duna na siya ay faith sa Dios. Sa diha nga wa pa siya mas-circumcised. Og Romans 1:16, for I am Luke 17:5, and the apostles said unto the Lord, increase our faith. So ang Dios gyud gahatag og increase. Giingnan nila si Jesus Christ, Lord, increase our faith. Patubua ang among pagtuo. Padak-a ang among pagtuo. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So dinhi ang just, now notice nga ang just shall live by faith. Ang meaning niya, the just continues to live by faith. That's why nainyo from faith to faith. Kay ang faith dinhi is duna siya degree. Nagaanam og kadako ang iyang degree sa faith. Ang pagtubo niya nag-anam og kadako. So dinhi musgut ka akong isgut ang Arminianism sa in terms of faith. Akong ibalikan kadali ang Arminianism. Ang para sa ila mao nga mutuo ta, no? Mutuo ta, mo exercise ta sa pagtuo aron ta mahimong Kristohanon, aron ta mahimong believer, or aron ta ma-regenerate. Akong hisgutan na, although nahisgutan na nako previously sa uban nga mga lectures, akong hatagan og emphasis dinhi nga ang abilidad sa pagtuo para sa ila is dunay ay abilidad, then og dili exercise ang mong abilidad, mawala ang mong or ma-forfeit ang mong pagtuo, no? Or naaragyaman pagtuo pero dormant og wala gyud. No, ang atong tubag ni ana, no, sama ang tubag nato is ingani, ang akong tubag sa sama ni ana ang argument is ingani. Nga kita hatagan usa kita og abilidad sa pagtuo before ta motuo. So dunay diferensya sa ability to believe ug kanang exercising that faith, no? Mura na siya og kaning manok nga himuon daan siya nga manok, no? Ipusa usa siya ingon nga itlog, mapusa, mahimo siya nga piso. So ang nature niya mulupad, pero di pa siya makalupad kay wala pay pako. So samtang nag-anam og tubo ang iyang pako, nag-anam og kadaghay iyang balhibo, nag-anam pod og kataas ang iyang lupad. So sa plumero mulupad siya pero mulukso-lukso lang usa, di gid makakuan sa hangin, makalupad sa hangin, dali ra gi kaayo mo lukso-lukso, makalupad lang gamay, lukso lang niya, mahulog dayon kay wa kayoy balahibo. Pero sa diha nga tugkan siya daghan nga mga balhibo o feathers, mag-anam og able siya og lupad. Nami sa amo kining raven diri sa balay, uwak. No, sa gamay pang uwak, di kayo makalupad, mulukso-lukso lang siya. Ang among tawag sa uwak namo si Elijah. Pero sa diha nga si Elijah nag-anam og kadaghan ang iyang balahibo, ang iyang feathers, nag-anam og daghan og nag-anam og kadako. Karon dili na kay maglukso-lukso. Di na gani halos makitaan sa balay. Dito na mag-atunan sa mga silingan. Mulupad na dito sa mga kahoy si Elijah nga raven. So muna ang
sa ato no ang ato sa diha nga kita bag-ong believer sometimes do na tay abilidad pero gamay pa hindi pag-igayon nato mag-exercise kay mga immature pa kita at least na natay nature nga mulupad na natay nature to believe pero ang belief nato gamay lang. Ang content sa moong belief gamay lang kay gamay pa man tay na hipawan gamay pa ang atong na paminawan sa pulong sa Dios. Pero samtang nag-anam og kadaghan na atong nahibal-an, na anam og nag-anam ang Dios nato na ilhan kung unsa siya, kinsa siya, unsa ang iyang mga buhat, nag-anam pud og dako ang atong pagtuo. Ug anam pud nga mutaas, musurta sa kalangitan o sa sky ang atong pagtuo sa diha nga mas daghan nata og nasinati sa gahom sa Dios. So ingani ang pagtuo nga do na gyud siya increase or ma-strengthen siya the more nga ma-feeding kita sa pulong sa Dios. Basig na ay mga pangutana. Pwede ra og naay pangutana niyo pwede ra nga inyong i-unmute ang inyong mga Sige na. Okay. Doon sa sa Spirit of Christ, the work of the Spirit of Christ. Diba sa Trinity Pastor na ay the Father, Jesus Christ, and the Holy Spirit. And the Holy Spirit is a person. yes. Tapos ang nakuha ko dito yung the work of the Spirit. Ang alam, correct me. I know I am wrong. Pero hindi ba ang Holy Spirit amoy mag-execute ng whatever is the pressure of the Heavenly Father through Jesus Christ, and then siya isa pa magpamatuod about Christ. Bali, Correct. Siguro si Mami karon no? Naas Mami. ay Siya ba na? Okay, thank you Mami sa imong question. Ang Trinity is naay duha ka explanation or duha ka kung mohisgot og Trinity dunay duha ka hisgotanan. Kanang gitawag nga ontological Trinity. So once mohisgot ka og Trinity nga equal sila in power and in glory, the same in substance, alike sila sa dili kay alike lang kundi maura nga substance. The Father is the same substance with the Son, and the Holy Spirit shares the same substance. Pero equal sila in power and in glory. Now mo ang tawag nato na ontological Trinity because sila ontologically, meaning their being, ang ilang being is equal ang kada usa. Pero when it comes to work, doon na siya ay subordination. Diha na magdiferensya sa work kay lain-lain ni silang trabaho. Ang tawag niya na is economic Trinity. Ang Father, diya mao ang usually sa atong mga confession o sa atong creeds, ang Father is mainly he revealed, God is revealed, the Father is revealed through creation. Ug makita nato sa Bible sa Genesis nga sa creation na reveal ang Amahan. And the Son reveals himself diha sa iyang redemption, sa iyang pagluwas, sa iyang pag-redeem sa iyang mga linuwas. So that's why mo ang anak because kana is economic Trinity, mo ingon ang anak na the Father is greater than I. Tungod sa work na siya, we are not talking about the being of God. Kay sa being, equal sila tulo. Pero when it comes to work, doon ay subordination. The Son is subordinating himself to the will of the Father. Tungod kay doon na subordination when it comes to work. O ang Holy Spirit, no, na-reveal siya sa Scripture through the work of sanctification.
kana sanctification apil na diha ang of course ang regeneration iyan na sa Holy Spirit. Now ang Spirit tawag lang niya na Spirit of Christ because tungod kay ang Holy Spirit is nag-proceed usab kang Christ, no? We believe that the Spirit proceeds from the Father and of the Son. So that's why sometimes ang tawag sa Spirit is the Spirit of God, meaning the Spirit of God the Father, or sometimes ang tawag is the Spirit of Christ. Tungod kay the Spirit proceeds from the Father as well as from the Son. I hope nga na-answer na ako imong pangutana, Mami. Thank you, Pastor. You're welcome. Any question? Kung naa pa, please raise your question. Kung wala na, mo-proceed ta. So, excuse me. So kanang ang kuang yun, ang saving faith gadon mo is kung halimbawa ikuan nato, what about diri sa halimbawa diri sa tribe katong na may mga concern sa lagi kadaganan lagi sa mga Nakristohano na, what about daw tong ilang mga sa pani mga relatives nga naagip sa bukid. Saan ba daw makadungog sila sa pulong sa Ginoo, no? So may mahigwa nato ana. Actually, same ra gyapon, no? Before ta misgot sa spiritual, para masabtan nato, pwede ra pod nga mohisgot ta una sa material nga butang. Ngano man ang ubang tao, God chooses nga kanang mga tawhana gihimo niyang lusyutan, gihimo niyang Henry C, gihimo niyang ingana ba? Gihimo niyang Charles III, the second. So ingana ang kuan ba kaning sa bisan sa natural nga life, do nagyoy dili gyud nato maingon nga ang Dios tanan tao iyang gihatag opportunity nga muhayahay. Nay uban nga sa will sa Ginoo, iyang gibutan nga mamatay di pagani makakita sa kahayag sa adlaw, tuwa pa lang sa taguangkan sa ilang inahan, mamatay na. Nay uban mabuhi pero nagtibok ilang kinabuhi, masakiton sila, wa in taon sila makatilaw sa healthy nga kinabuhi. Ang uban throughout their lives mga pobre kaayo nga halos di na makakaon, magsuroy-suroy, magpakilimos, grabe ka miserable. While ang uban plenty kaayo ang ilang kinabuhi, abunda kaayo. So kana sa mga butang nga natural nga mga butang, no? So ana ang butang nga wa gid kay mabati or kung na may mabati pero panagsara nga moingon nga ano man nga ang Dios wa man niya iparihas ang ang tanan. Dapat tanan na lang unta sa ato Henry C na or gihimo na lang lusyutan or at least man lang tanan parihas equal ta. Pero dili man gyud ingana sa mga butang material nga butang ug sa mga butang nga dili espirituhanon, di man gyud equal. Same ra gyapon sa spiritual nga butang, no? Giwil sa Dios iya gyud nga will nga ang uban makabati, ang uban dito matao sa Christian family, ang uban at least makakaplag sila, makakita sila sa ebanghelyo na ay makapreach sa ila, makasuroy sila sa anglitan, dunay naay nagwali street preaching at naatlan nga naa sila, nakabati gyud sila. While ang uban wa gyud in taon na abtan sa maayong balita. Mamatay na lang sila, di gyud wa gyud sila
maabti sa pulong sa Ginoo. So same ra gyapon ang atong response nga parehas ra sa natural nga kinabuhi, tanan nga tao dili equal ang opportunity nga gihatag sa Dios kanila. Pero ang tanan mo boil down gihapon sa sovereignty sa Ginoo. Ang uban, he sovereignly chooses to salvation o katong gi-choose niya, iya gyud tong gihatagan og mga second causes nga makadungog gyud sila sa pulong sa Dios o makabati sila, magtuo sila. So so kana ang akong partial nga tubag ni ana nga mga pangutana. Salamat, Pastor. Way sa paya. Pastor, may gabi. Maayong gabi, Pastor Aris. Iklaro na ko, Pastor, kining giingon diri or is ordinarily wrote by the ministry of the word. So the preaching of God's word man gini siya, di ba? Yes. Or the preaching of Jesus, i-preach si Jesus. Yes. Okay. Thank you, Pastor. You're welcome, Pastor Aris. Mag-proceed ta sa section 2. By this faith, a Christian believes to be true whatsoever is revealed in the word, for the authority of God himself speaking therein, and acts differently upon that which each particular passage thereof contains, yielding obedience to the commands, trembling at the threatenings, and embracing the promises of God for this life and that which is to come. But the principal acts of saving faith are accepting, receiving, and resting upon Christ alone for justification, sanctification, and eternal life by virtue of the covenant of grace. So, dinhi na nato makit-an nga dunay epekto, dunay resulta ang pagtuo sa nga gihatag dinhi kanato, ug ang resulta niya na no giuna sa niya kaning obvious nga ang obvious is a Christian believes to be true whatsoever is revealed in the word. So kana ang una gyud nga epekto ni ana nga dunag gyud relasyon nato sa pulong sa Dios, no, sa Bible, sa written word of God, sa preached word of God pod. Nga kini every time nga dunay masulat sa balaang kasulatan, kung tinuod ka nga believer, imo gyud ka na nga tuuhan. So walay butang nga imong i-reject. So that's why sa ato nga mga tinuod nga mga believer, dunay mga it's seemingly nga dunay mga contradictory nga statement ang Bible. Para ka nato contradictory pero naagi explanation nganong ingana na siya, which is reconcilable dapat na siya. Dili lang nato ma-reconcile because of our limitation. Because of sa atong thinking dunay ang apan ang kaning imperfection na sa understanding nato dili diha sa butang atong gisabot. That's why dili ta makasabot usahay ang atong tan-aw is contradictory ang mga statements. Pero sa ato, although contradictory sa atong panabot, and yet whatsoever is revealed in the word, atong gituuhan. Sumunay diferensya sa tinuod nga magtotoo kay ang tanan nga passage sa Bible, dili mo imo submit sa iyang logic. No? Kundili ang logic nato mo submit na siya sa revelation nga nasa nga maong kasulatan sa mga passages sa scripture. So kita ang mo adjust sa Bible, dili ang Bible mo adjust kanato. Pananglitan sa Bible, giingon niya si Christ tao, mutuo ta nga tao si Christ kay naaman sa Bible. Pero at the same breath sa Bible, niingon pud nga si Kristo divine, Diyos si Kristo. Mutuo ta ni ana. So both side gituuhan nato, although nga di nato ma-explain ngano. So mao na ang ebidensya nga tinuod kita nga magtotoo. Nga duna na pagtuo ka nato gumikan kay walay atong gi-reject
nga passage aron lang i-accommodate nato ang atong logic. So ang danger kung ang logic nato mo'y una nga atong entertain, no, mo'y atong unahon ang logic nato kaysa sa scripture. Ang may tabo ni ana mo na nga i-reject gyud nato ang uban nga passage nga dili mo haum sa atong logic. Matod pa diri sa Balang nga Sulatan, John 4:42, and said unto the woman, now we believe, not because of thy saying, for we have heard him ourselves, and know that this is indeed the Christ, the Savior of the world. Dinha ang nag-refer na sa John chapter 4 nga ang Samaritan woman nanugilon sa iyang mga katagilungsod. Giingnan niya nga si Christ na ana diha. Anhimutan amo kay na si Christ niya. Dayon nanuol sila, nakabati mismo sila sa preaching ni Christ ug niingon sila, wala mi motuo tungod sa imong gisulti. Kay mismo kami nakabati sa iyang gisulti. So convince me nga siya. So diha makita nimo ang ministry of the word. Mo kuang gyud mo kinahanglan gyud nga ang word of God ma-preach. Mismo sila motuog gyud sa diha nga ang word of God ma-preach. Dayon naa sa 1 Thessalonians 2:13, for this cause also thank we God without ceasing, because when you receive the word of God which you heard from us, or word heard of us, ye received it not as the word of men, but as it is in truth the word of God, which effectually worketh also in you that believe. See, so nagapanarbaho ang pulong, nagatrabaho, nagapamuhat sa sulod nato nga nagatuo. So ang mga taga Thessalonians gi-comment ni Apostol Paul nga ang tanan nga pulong nga ilang gisulti gituuhan nila dili nga pulong sa tao kundi pulong sa Dios. Sumo nay resulta sa faith nga madinawaton siya unsay gisulti kaniya. 1 John 5:10, he that believeth on the Son of God hath the witness in himself. That believeth not God hath made him a liar, because he believeth not the record that God gave of his Son. Acts 24:14, but this I confess unto thee, that after the way which they call heresy, so worship I the God of my fathers, believing all things which are written in the law and in the prophets. See, ang word nga, believing all things. So, muna ang epekto sa diha nga dunay belief or faith nga gigift kanato sa Dios. So, atong ipadayon ang atong exposition. We believe to be true whatsoever is revealed in the word of God, in the word, for the authority of God himself speaking therein, and acts definitely upon that which each particular passage thereof contains. So the Christian will act differently upon that which each particular passage thereon contains. So doon nagyoy iyang reaksyon sa every passage ang Kristohanon. Dili nga kuan lang, baliwala lang sa iya. Makabasa siya o makabati siya sa passage, doon nagyoy effect ni ini kaniya. Mo act differently siya. Dina niya na. Yielding obedience to the commands. Trembling at the threatenings. So mo yield kung dunay command, mo yield siya. Mo obey siya. I mean, mo pakita nga siya musanong sa command. Then he trembles at the threatenings. Kung dunay threatenings,
dili pwedeng wala epekto kini kaniya. Mukurog pa siya kung dunay mga bahad gikan sa pulong sa Dios. And embracing the promises of God. Kung dunay promise pod, iya kining gi-embrace. Iya kanang i-own, iyang igakson niya ang promises. So there's a Bible, dunay command, dunay threatenings, dunay mga threats, mga bahad, dunay promises. Mo man ang every time nga mo basa kag passage, it's either dunay command or dunay threat or naapoy promise for this life and that which is to come. No, mo to ang obvious, Pero dinhi gi-enumerate ang principal acts of saving faith. Gi-enumerate. Ang principal acts of saving faith mo na pinaka trunk. No, kung sa kahoy lang, trunk na gyud ang iyang isgutan diri sa saving faith, which are accepting, receiving, and resting upon Christ alone for justification. Okay, so accepting upon Christ for justification, receiving upon Christ for sanctification, and resting upon Christ for eternal life. Okay, so kaning tulo, accepting, receiving, and resting. Dili nga accepting Christ, ha? Kundi accepting upon Christ alone. For what? For justification. Then receiving upon Christ alone for sanctification, and resting upon Christ alone for eternal life. By what virtue? By virtue of the covenant of grace. So kanang covenant of grace mooy nahimong ground nganong mo aksepta sa justification nga naa lang kang Kristo, na i-accept nato, og mo receive ta sa sanctification og atong ipauraray ang atong atong gina-rest ang atong mga kaugalingon diha sa eternal life sa Dios. So muna ang acts of saving faith. Now, dili na siya dapat dili nato i-confuse sa faith kini, kay sa uban ang acceptance mo ng faith kini is acts lang. Usa sa mga buhat sa pagtuo is accepting, no, or receiving or resting. Mga buhat na siya sa pagtuo. Dili dapat i-confuse as if pagtuo mao na ang pag-accept. Sa atong panahon karon mo ana kinsa to mo accept kang Christ, pagpataas kamot mo na ang pagtuo, no. Actually, lahi ang pagtuo, lahi ang pag-accept. That's why sa ato dili ang tanan nga wa magpataas og kamot nga na siya unbelief, nag-reject siya kay wa siya magpataas sa kamot. Who knows? Nga naa day pagtuo sa iya, wa na siya magpataas og kamot, siyempre. Kay ang pagpataas og kamot dili dapat i-confuse, or ang pag-accept sa justification dili dapat i-confuse sa saving faith. So dinhirata man ang atong sa pagkakaron ang atong exposition sa chapter 14 sa Westminster Confession of Faith. Any further nga mo pa-admit. So basig na pa yung mga question. Nabay question nato. Wala. So kung wala, Pastor, okay.
Pwede nimo ma-re-elaborate ganitong sa kwan katong the principal acts of saving grace ato, saving faith. Saving faith. O pwede nimo kanang mas mapabisaya gani para mas maklaro gyud nako kay dili na kay murag kuwang kayo siya. Ang mga buhat sa maluwasong pagtuo mao ang atong gidawat ang pagkamatarong nga diha lamang kang Hesukristo. No, ang pagkamatarong dili nga atong himuon, dili mo gikan kanato kundi gidawat. It's from someone else. Gikan kang Kristo gi-impute din kanato. So, magdadawat ra kita, no? Now, elaborate gyud ko gihapon ini. Salamat sa question. Actually ang atong being is gihimo ta sa Dios nga mudawat ra. Makakuan di ba ang five senses nato? Ang five senses nato in fact gihimo na siya ingon nga kita recipient lang. Pananglitan sense of sight. Dependent lang atong mata unsa ang naa didto. No, dili kita ang mo project sa view. Dili ta murag projector nga gikan sa atong mata ang picture, dili. Kung naa na picture daan og mudawat lang atong mata unsa ang atong makitaan. Atong hearing pananglitan. Ang hearing nato is dili mo project og sound ang hearing. Kung dili siya mo receive og sound na ang atong hearing. Same sa taste, same sa smell, sa lima ka mga senses nato kung naapay lain na senses. Gimugna gyud ta sa Dios nga dumalawak lamang. Same na sa justification, no? Igo lang gyud ta mo dawat sa justification nga naa kang Christ. And then receiving mudawat gyapon kita sa mong justification ug sanctification. Ang sanctification mo na ang pagkabalaan, mo na equivalent nga word sa Binisaya. Ang pagkabalaan, but pa sa pagkabalaan nga dili na siya nga balaan, dili na siya angay nga ipakasama nimo sa mga butang ordinaryo. Pananglitan ang ordinaryong butang. Tanan nga butang ordinary pananglitan. Makita ninyo akong likod na ay mga butang dinhi, vessels dinhi. Sa ang likod, kini dili na ako ginagamit sa ug pananglitan mo inom og tubig or mo naay unsay akong ibutang. No, dili siya ordinaryo kay among ginagamit ni sa Lord Supper. So akong gibutang ni siya tungod kay gilahi na ako. Gilahi na ako kay sa uban nga mga vessels kay ang uban pwede ra gamiton kung naay mo inom o kami manginom og tubig ana o mangapi ana o mangapi naay akong mak pananglitan pero nung ka nga akong gamiton ni sa ordinaryo nga paggamit tungod kay kini ang kini mga butang mga balaan kini nga iya lang yun sa Lord Supper although nga dili ta superstitious nga murag Roman Catholic nga murag there something yun nga usa ka butang diha ana pero dili gyud dapat saya-sayaan ang mga butang nga para lang yun sa Ginoo, no? Or sa Bible although nga wa nato dili ta ug natay Bible wa nato gitan-aw nga kining Biblia matud nila makagaba kung mabundak pero di pud ingon nga saya-sayaan nato nga pwede ra murag uban nga libro nga pwede ra ana. So doon nagikalahian ang mga butang balan. Same gyapon sa ato. Gibalaan kita, gisumahi kita, gipalahi kita sa Dios. Gikan sa dili sama sa uban nga mga tao nga non-Christian nga ang ilang pagkatao kuan siya, pwede ra siya nga gamiton sa mga dili balaanon nga mga buluhaton. Pero kita gibalaan ta, gilahi na pud ta sa Dios para ra sa iya. No, di nata para kang Satanas, di nata para sa kalibutan o di nata para sa atong kugalingon kundi para na sa Dios ang atong kagamitan sa atong lawas, sa atong kalag. So doon na po'y eternal life nato which is mo rest ta, mo trust ta. So Binisaya kanang rest diya dili kay nagpahulay lang kundi nagpauraray sa Binisaya kanang mga Cebuano dunay
kanang gapauraray ang tanan nga weight niya, iya yung gibutang tanan nga weight, ang tanan nga iyang timbang or ang tanan nga iyang kabugaton, wa gi usa nga iyang gi-bear niya ang iyang kabugaton, tanan gipauraray niya diha sa Dios. Diha sa ang iyang kaugalingon, so naga-rest siya sa eternal life diha lang yun sa kang Ginoong Hesukristo. By virtue of the covenant of grace. Kining covenant of grace mo na yung kasabutan sa grasya, na equivalent kani sa eleksyon sa eternity. So sa eternity, ang Dios nagapamili og mga tao aron iyang luwason. Og gumikan kay wa pa man ta atong panahon na kay in fact di matawag nga panahon kay wa pay panahon adto. Adto nga eternity wa pa ta. Ang naa dito ang Amahan, ang Anak o Espiritu Santo. So ang anak maoy kasabot sa Amahan, no? Siya ang kasabot. So dunay first and second party. Ang first party ang Amahan, ang second party ang anak. So dito nagsabot sila. Unya, instead nga makigsabot ang Dios sa tao kay wa pa may tao, sa iyang anak. Wa ang iyang anak mooy nagrepresent sa mga non-existent nga mga tao atong panahon sa eternidad. Ay no, sorry kanang word nga at panahon na, wa may panahon pa to kundi eternity pa to. So mao na ang kaning acts, mga kalihukan sa maluwasong pagtuo. Pag-accept ug pag-receive, pag-rest sa tulo nga diha lang yung kang Kristo makaplagan, justification, sanctification, ug eternal life. So mga kalihukan sa pagtuo. Acts. So may naklaro na Pastor. Okay. Salamat. Diba, sa atong kaugalingon gyud makaingon gyud ta na wala tay sa atong kaugalingon mahimo gyud kay dabatong gyud ato na ang atong pagkamatarong atong pagkabago nagagikan gyud sa iya harag gyud. Correct. So mao gyud na kibali ang mga principal acts kanang pag atong buhat sa pagtuo no, na bali madawat nato sa atong kaugalingon na on our own wala gyud tay mahimo kundi recipient gyud tanan sa kaluoy sa grasya sa Dios. Amen. In fact, akong gi-illustrate kaniya, bisan sa natural nato nga pagkatao kanang 5 senses, recipient ra kita. Salamat Pastor. Way isa pa yan, Pastor Aris. Okay, so kung wa nay ako nang i-stop ang recording, mag-discuss tag uban nga butang.